Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Ari unlan sa kong bukto. Ha? Alsahon ako ang imong o paingon sa kong bukto, ha? Oh, wait. Basa. May basa. Oh, shit. Dugo. No. No! Daniela! Daniela! No! Dili kini mahimo. I can't do the same mistake. Isiguro ko nga dili ko maigo ang iyang naong. Ingon man ang iyang o. Pero shit! No! This can't be happening! Baby! Baby, wake up! Wake up! Oh shit! Unsay ko buhaton? Dili ko siya mahimong dadon sa ospital nga ingon ini. Shit! I should have been more careful. Pero nadahan ako sa kong gibati nga kahinam kaganiya. Wala ko makabantay sa kong gibuhat niya. Shit! Hay, pagkaduka. Ay, may nalamang gani. Kay nakamata na sab ko sa tawag ni Doc sa extension na telepono sa ako ang kwarto. Ug naablihan ako siya. Night pa na. Migawas na siya sa ihag sa kianaan. Akong sundan, kay tingali ganahan ni mga pe sa dili pa matulog. Murig dangat ng bisyon nila ay. Mga pe, sa dili pa matulog. Dili ba nga ang kape para man unta dili ka makatulog? Nabali naman hinoon. Gihimo naman hinoon pagkatulog. Hi, Doc! Hi! Ay, yun, salam ako. Ada po di ba, Doc? Sama na babainit ka, Doc? Kape o gatas? Ayaw na nang nuni. Ako na mag-igo sa akong kagalingon. Just go back to sleep na. Okay. Sige, Doc. Good night, Doc. Oh, good morning naman, de. Ay, kay, happy na ba ya? Alauna si kadlawon pasado. Muna nalaman ko ni mo, Doc, ha? Ay, Doc, Hello, Dad. What? Okay. Wala ako karon dayon. Nang nuni, pagdali! Nang! Ablihi karon tayo ng gate! Pagdali! Muna ka ko balik! It's an emergency! Sali emergency. Mawala ka rin pag-abot ni mo. Mula ka unasab ka. Sige lang. Sige, ablihan ako ang gate. Dili ko mahilo na inihitabo. Dili mahimong may daotang mahitabo kang Daniela. Dinhi pa mismo ni maong hotel. Buiset. Dad! Come in. Dad! What took you so long, ha? Dito na ako sa bahay sa payong pagtawag. Si Daniela. She's unconscious. God. Babe. I have to check her vitals. O sabay nitabuha, Daddy? Oh. My God. Unsa kay mga bundok sing lawas? Talaga ni ini. Wa na ko kapugi ang akong kaugalingon. May pulso pa siya. Kinahanglan maddaa siya sa ospital. No! Dili may mong dili na syudad undad. Kinahanglan siyang ma-check dito. You're a doctor. Check her now. Dili na ko siya mahimong makuha ng mga lab test din O ang yang kinahanglan pa natong ma-examine thoroughly. We need to be sure nga why nahimong damage ang imong gibuhat nga niya. Shit. No! Dili mahimo.
Asahan ako sa Danny, She's Daddy. not going anywhere. Daddy, asahan ako sa Danny. Dadon ako siya sa ospital. No! Put her down! But Dad, I said put her down! Daddy! Dili siya mahimong mubiya din eh. Dili ni mo siya mahimong dadon sa ospital. Kung dadon mo siya nito, may daghang pangutana ang mahitabo. Unsaon mo sa pagtubag ka ng iyang mga bunog sa lawas? Unsaon mo sa pagtubag kung anong ikaw ang nagdaniya dito? Magda ka og laing pangan? So no, treat her here. Dili mo siya mahimong ipagawas ning maong lawak. Nga ingon ni ana ang estado. Madaot ang akong pangan. There will be questions. So no, Dad, tambalan mo siya din eh. Karuna, buhaton ako kutom sa akong mahimo, Dad. Ay, si Ma! Ay, siya lang naman sa karon. Ay, namura mag... Dili po kudugay nga nakatigpila o balik. Unya may nagadoorbell na sab. Kaya siya naman sa karon. Ay, nauli na silang Sir Jaime. Pero, nga ano nagadoorbell man? Anong wala man manawag? Ay, ulagay na ana! Mura magnamungot nga repislet ron. Ay, gisag bunson man. Magdali ako. Basig sila kito. Si Sir ang niabot. Walang tingali ko makamata sa ring sa telepono. Say, wala ko makamata sa ring sa telepono nga nakamata manggani di ko sa doorbell. Sa pagtig sa telepono na ba hinoon? Hay! Ay, nanalagi ay! Liliun ko na ang lilianan ining gate. Kung sila na bagyod ning naabot. Kadiyat! What? Ay, so, wala may sakyanan. Wala masig ko nakitang tawo. Namuri gidangat. Dutong tawo man kaya nagsige og pislit sa doorbell. O magkahagi binuangan lang ko. Wah, isira ko nigbalik be. Pasudla ko. Ay! Agay, minatay na lugpitan ng akong kamot. Agay, pisti ka sakit. Ma! Agay! Agay, nisamot. Kasakit ang akong kamot niya. Kung niya pagsakit. Nasa ba ka? Kalit magkagpanira. Ay, buang-buang, manikang buanga ka. Nagkasamok-samok aroy sa akong katulad. Nagapislit-pislit ka ni Anang doorbell. Ginawaan oray na ni mo. Pawa niya buang. Unsa to? Gitawag ko ni mong buang? Ay, pasilan, milupan oray ang espiritu na ko sa pikas bungton o pinakalit. Ay, kakurat na malang na ako. Kami kalitar tungas akong atubangan. Buang magitong buang nga, oy. Hay! Hay, paawa diha buang. Kay matulog na yung taon akong balik. Ay, napagsamog-samog ka. Duka pa maya kay kung buang ka. Dili ko buang, ha? Kaysa nag-ingon mo buang ko. Ay, ako kon! Karon! Oh! Uy, tagsara ko. Katarunggod manubag nitong buang, ha? Hay, buang! Dili lagi ko buang! Sakit na ba kayo akong kamot kaya imong gipalugpitan, ha? Bebe, ablehe ko! Buang yun lagi di ay ka! Usa? Ngano pa abli man ka na ko, be? Nabuang ka? Mga abli ko sigit sa tao nga wala ako makaila. Nayabag ka diha ka na pula. May kauban pala ka diha tulisan. Dili ko daotang tao. Kaila na ko si Jaime. Why sos? Mudos ka na. Salisigang ka no? Membro ka sa lisigang? Kay bala na ka ng styla. Ay! Nagtuo ka nga bugo ako. Pwede li ay! Wise daw ni Day. Kung dili pa ka mo pahawa di aron, ang magatawag akong pulis. Unsa? Kapiste yun din babayhan na ay. Katabang yun ni ba? Di lagi ko da utang tao. Kaila na ko si Jaime. Kanas Jaime na kaila sa na ko. Being na si Jaime nga na ako. Ay, unsay labot ako og naa ka. Animal gud ay. Ing na siya nga si Carmina ang niya. Nangita niya. No, wala may kailang Carmina si Sir Jaime. Ay,
Rustom ra! Unsa? Gibinuangan ba ko nimo? Na, binuangan manggani ko nimo? Way, bahala ka diha, oy. Bebe, bigani, be. Magatawag akong pulis. Oy, ayaw ha, ayaw. Please lang. Pahibaw aon na sa Jaime nga na ako. Kaya nagkasiguro ko nga iya kong padayunon sa oras ka mahibaw siya nga ni ako din sa gawa sa gate og imo pagipalugpitan ang akong kamot. Weh! Ay, piste ay. Makalagot magyud ni siya, oy. May adlaw ra ning babayhanan ako. Ha! Makabaws ra niya ko ini niya sa higayon nga makadayon ako ning mansyon ni Jaime. Naunsa ka na niya, oy? Hoy! Pawa na niya, ha? Pawa na, mitras wala pa ko magkatawag og pulis. Sa dili ka pa mo tawag og pulis. Nganong dili man ang imong amo ang imong unang pahibaw-on sa akong presensya. Unsaon man ako sa pagpahibalo nga wala pa siya dinhi. Wa siya dinhi? Hakon mao, hain siya. Bisi Daniela, hain si Daniela. Nakaila ka na sa Daniela nako. Ing na siya nga nia ang iyang ina-ina, si Carmina. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!